Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga hinigugma igsuon, milabay na ang kapatan kaadlaw sukad sa atong malipayong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Karon mao kadtong balaan nga adlaw kanusa si Jesus gihalad didto sa templo ug nagpakita nga nagtuman siya sa balaod. Apan sa tinuoray niining hitabua, nakigtagbo siya sa iyang katawhan diha nga kadtong mga tigulang inagda sa Espiritu Santo miadto sa templo. Hinayagan sa maong espiritu na ilhan nila ang Ginoo o gisangyaw siya nila nga puno sa kalipay. Kita usab nga nagkatigom pinaagi sa Espiritu Santo mangadto sa balay sa Dios aron pagtagbo kang Kristo. Hipalgan nato siya o giilhan diha sa pagpikas nato sa paan hangtod nga mobalik siya pag-usab sa iyang mahimayaong pagpakita. Magampo kita. O Dios, tinubdan og sinugdan sa tanang kahayag karong adlawa imong gipakita kang Simeon nga matarong ang kahayag nga magpadayag sa dalan alang sa mga dili Hudiyo busa santusa sa imong bendisyon kining mga kandila dungan sa pagdawat sa mga pagampo sa imong katawhan nga nagkatigom aron pagbitbit niining mga kandila alang sa pagdaig sa imong ngalan. Himua uban niini nga sa paglakaw namo subay sa dalan sa mga maayong buhat makadangat kami sa kahayag nga wala nay pagkapalong. Iisa palihog ang inyong mga kandila hasta nang wa madagkuti. Ato karong himuon ang pagprosesyon, paglakaw sulod sa simbahan, binitbit ang nagsigang kandila sa atong pagtuo. Buwag-buwag lang, buwag-buwag ang ayang. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love.
This is the house of the Lord. The gates are open wide. Sinners and saints, strong and faint, all welcome to come inside. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay Ikaw lamang ang Santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, nangalyupo kami sa imong kahalangdon. Maingon nga karong adlaw gihala didto sa templo ang imong bugtong anak, dinala ang among kinaiyang tawhanon, himua nga ikahalad usab unta kami nganha kanimo, human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tong pagngon ang kandila. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy moanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsamay makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya, maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga ganghaan, ang inyong mga marko pataas kamo, mga karaang poltahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon o gamhanan. Ang Ginoo gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga ganghaan, ang inyong marko pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Hesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga manaulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kung kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nagantos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaog
usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw, Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miabot usab sila or miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo, usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug pasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug moingon kang Maria nga inahan sa bata, kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus nagrepresentar sa tanang katawhan, kay siya man ang atong gitawag og bugtong magpapataliwala, the only mediator gikan sa Ginoo ug sa tao, aron kitang mga tao dawaton sa Ginoo dito sa langit ug ang Ginoo madawat sad nato dinhi sa yuta. Kamo karon nidawat na ba mos Ginoo? Kinsa dinhi ang tinuod nga midawat sa Ginoo ta sa kamot? Maayo kay ang uban wa mo pataas. Kinsa may unang midawat sa Ginoo mao si Maria ug si Jose. Kay sila man gyud maoy nahimong ginikanan. Ang sunod dayon si Simeon
Nya doon na pag inisumpay ani katong propeta nga nganlag ana. Sila maoy midawat sa Ginoo. O nganong nakahimo man sila pagdawat gani, nakahimo sila pag-ilaba nga mauna ni ang Ginoo tungod kay gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nya nganong gigiyahan masad sila sa Espiritu Santo, ang nag-una gyud nilang batasan maampuon. So kanang mga taong magsigig ampo mauna ang tinuod nga midawat ni Kristo or makadawat ni Kristo. Sige ba mong ampo? Sige. Ayaw. Ikaduha, nangandoy sila og kaluwasan. Dili sa ilang kaugalingon, kung dili kaluwasan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Salvation. Kamo, nangandoy ba mo nga maluwas ang inyong silingan? Kinsa dinhi ang kanunay nagampo nga akong silingan maluwas unta ta sa kamot. Ayaw pamakak. Maayo. So, mausad na ang gipangandoy ni Simeon, mausad na gipangandoy ni Maria o ni Jose. Kay gani, nagduda si Maria sa dihang giingnan siyang magmabdos ka, pero ang gigamit niya po sa anghel, mauning bataa ang muluwas sa katawhan sa Israel. Si San Jose sad, ni Aksyog Biya, gisultihan yapon, magmabdo siya og bata og mahimo siyang Emmanuel og nganli siyang Hesus pasabot ang Ginoo nagluwas sa iyang katawhan. Kaluwasan gyapos katawhan motong ni sunod si Jose. Kamoron kung ingnon mo kanang imong pagpalit og slot makaluwas na sa katawhan sa San Vicente Ferrer Parish. Mupalit ka, dili? Mapalit. So, gang sulti niya nga nung gamay pa maning atong halin. Bita, dako-dako na atong halin karon kay niabot na og 18,802 slots. Pakpak. Mayon tag karong Domingo, muabot na ni og 20,000. Kay haron mapaspasan na natong trabaho ang atong kumbinto. So good na matong kumbintog trabaho. So muna kaluwasan sama ni Kristo, sama ni Jose, ni Maria og ni Simeon og uban pa, mahimo sadtang mga kahayag mao to nga ang atong kandila gidagkutan dito sa may pultahan nya nagprosesyon ta dinhi nga nagdag kandila. Pasabot ana kita na karon ang konkreto nga mga kahayag sa kalibutan. Gilingi ay mong tupad. Ingna, congratulations, ikaw na ang kahayag sa kalibutan. Sige, ingna. Wagin mo lingi ang uban. Waman gani mo kasabot kung kahayag ba mo sa kalibutan, no? Kada gid nato bunyag naagid ng kandila, part gina sa normal nga pagbunyag kana gyung kandila sa ato sad nga simbahan. Kada misa naagid ng kandila, inighimo natog sakramento sama anang kasal naasad ng kandila nga naman nagsimbolo na o nagpahinomdom nga mahimo gitang kahayag. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga umaabot na ang adlaw diin ipadala ang iyang sinugo niya. Niingon dayon diri, hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata o bulawan. Nanong pari may giuna dinig hisgot? Wa man ingon katawan. Nga naman,
tungod kay ang pari man maoy kanang representative, maoy tig-distribute sa mga grasya sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Sa ilang panahon sa mga Levita nga pari, ang trabaho sa pari adto ra gid na sa templo, di na siya manginabuhi, di na siya mag-uma, di na siya mga trabaho. Ang iya ang pag-atimas templo tig-distribute sa kaluwasan sa mga bahandi nga espirituhanon. Hangtod karon mausad na among primary kaning job dinhis kalibutan ang pag-distribute sa kaluwasan. Pero mangulikta sad ming. Mangulikta kay unsa may among i-distribute og way makulikta. No. Muna kamo sad kita tanan nagibunyagan do naman tay gitawag og common priesthood. Mao na ang ato sang buhat kamo mang-distribute sad mo na dinis misa symbolic na atay offering. Offer ba? Nga bang ihog sa sibot? No. Pirmi ba gyud mong muhog sa sibot? Kanang kolekta? Oh, kana nakabuhat na mo sa inyong pagkapari. Unya, doon na sad tay trabaho sa pagkahari. Mo nang niingon diri kinsa kining hari sa himaya. Ang Ginoo mao siya. Katasan mga hari sad ta. Unsa may trabaho sa hari, magsigi og higugma sa iyang katawhan. Muna si Jesus nahimong hari natong tanan kay sige siyang higugma. Nya pinaagi aning maong gugma dadon taniya subay sa dalan nga padong sa langit. Munang gitawag sa siya Good Shepherd. Ang iyang pagkahari Good Shepherd. Ilingi ay mong tupad. Ing naasa nimo gidaro ng imong pamilya sa langit o sa impyerno. Yeah. Kung magsige na kag pamalikas diya sa imong pamilya, asa man na nimo dadon? Magsige kag sugal isip amahan or inahan, sige kag sugal asa man na nimo giday imong pamilya? Kibaw man day mo, magsige mo rosaryo, sige simba, asa man mo giday imong pamilya? Sa langit. Magsigi kag panglatos anang imong mga anak, sige kag pangusi, sige kag yaw-yaw, asa man na nimo gida? Very good children. Imong tudluan imong mga anak sa paghigugmas ilang mga kaaway, nga dili mangaway pero mohigugmas mga palaaway, asa man na nimo gida? Sa langit. Magsigi kag inom anang pills, magpalaygit ka, asa man na nimo gida imong pamilya? Sige kag pakolor ana imong buhok, sige kag pangiskis ana imong kilay, sige kag paputi ana imong naong, asa man na nimo gida imong pamilya? Diotera na Father. Ay nalamog tubag kay sakit na. Sakit-sakit na to. Sige lang. Mao na nga doon na sa function matod pa diri sa ikaduhang pagbasa nga sanglit ang mga tao miambit man sa ilang mga kaning amahan, si Kristo sad miambit sa atong pagkatao aron pinaagi niini iyang laglagon ang yawa nga maoy naghatag natog kahadlok sa kamatayon. Pasabot musangyaw sad ta sa maayong balita, ang balita nga di na ta mahadlok ni anang kamatayon. Mao ni ang trabaho sa propeta. Ang propeta magsangyaw nga maisugon ug sa maisangyaw maayong balita. Kung hatagan mo maayong balita, mahadlok mo o dili? Panalitan ingon ang imong anak mabdos na. Maayo ng balita o dili?
Depende o kinasal. Unya kay high school pa man, mabdos na, maayong balita o dili. Basta mabdos, maayo ng balita kay na mabdos. Sama gud ni Maria, maayo man tong balita nga namabdos siya 14 anyos. Mga gibana-bana, mga 14 anyos man to namabdos si Maria. Wa pagibana. Maayong balita man to, basta mamabdos. Pero imong sangyawan ng imong anak day di aman mo kinasal nganong namabdos man ka. Lisod kaayo ang maayong balita nga naasod sa imong tiyan, imong dadon sa kinabuhi nga nahimong makasasala kay ang sala daotang balita man. Di ba? Anao na nimo pagsulti? Congratulations kay mabdos na ka. Pero pagbantay kay basig di ka maong muhandol ni anang maong grasya kay wapa man mo'y kasal. Ana. Mo na'y pagsangyaw, dili kay ikang animal ka gabiga-biga ka ditong buanga ka sa manana mo'y kwartang ikapakwan. Sama ka, ha? Resulta na kana akong sigsulti nimo kana imong pagkamasinupakon. Awa na, patay ka diya. Di na na propeta. Din anak makaluwas ng istoryaha. Tamparoson pag yun. Samot na yun. Bunan pag yung pamoy-boy ga, usik-usik lang ka sa atong gasto. Gadahom kung disuod ka sa eskwelahan. Gapunay man day kag patukhang anang imong uyab. Wara ba sa na'y klaro? Wa na, samot na yun. Lata na kayo. Pagkaugma, bitay na espisi. Di ba? Pero imong ingnon, congratulations kay ang Ginoo mihatag ginimog dakong grasya, mahimo gining kahayag sa kalibutan. Sala kanindot gud ma. Next year na sad ma. Kay magsigi jud kog spread og light. Light from darkness. Kay dito man sila ngit-ngit gikan. Ni light dayon. Dili oy sangyawi ba? Nya samtang wapa mahitabo higugmaa ang imong anak, dad-a siya sa dalan sa gugma, sa pagampo ug sa pagkamanggihatagon para sa kaluwasan, dili pagkamanggihatagon sa iyang lawas, pinaagi anang pag-short ug mugbo kaayo, sulob anang spaghetti diri pakita anang ilang mga dughan ug mga puson na hastang pari di na maluwas. Galisod na kamas. Mao na. Di sangyawi. Ayaw pa sangyawi hanang hinadi murag di man amoy sangyaw sa propeta day kanang imong gipakita imong lawas, ang imong maayong buhat, dili ang imong maayong figure kay makadaot na. Ana ba? Mao na kining karong maong pista sa Candelaria nagpahinomdom ni nato mahimot ang kahayag sa kalibutan sama ni Kristo. Saon man puy-an nato ang atong pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari matag adlaw. Manindog ta. Mga igsuon, ang matarong nga tao makakita sa Ginoo sama ni Simeon, sama ni Maria ug sama usab ni San Jose. Busa diha sa ilang pangama malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga si Jesus ang kahayag sa kalibutan, mudanag kanila nga naglakaw diha sa kangitngit sa sala, sa kawalay pagtuo ug sa kawalay paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga kining kapistahan sa paghimamat, magpahinumdum kanato nga si Jesus maugayod unta ang sentro sa atong kinabuhi, ug nga nagkabig siya kanato ngadto sa balay sa Dios, ngadto sa balay sa simbahan, diin ato siyang mahimamat ug maila
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga naghalad sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios, magbag-o sa ilang pakigimamat sa Ginoo, nga nagpuno sa ilang mga kasing-kasing sa kalinaw ug kalipay hangtod sa katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga gibilitahang kandila nga dala nato sa pagprosesyon, makadasig unta kanato sa paglakaw diha sa dalan sa pagkamatarong, sa ingon kita mamahimong kahayag sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga idaran makasinati sa kalipay sa pagkupot sa Ginoo diha sa ilang mga kamot, pinaagi sa gugma ug pag-amuma sa ilang banay ug mga kahigalaan, hangtod nga mobiya na sila nga malinawon ngadto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, pamatia kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alak sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alak usab sa pagkapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga gihalad sa malipayon nga simbahan, sama nga gimbutan mo nga ang imong bugtong anak ihalad nga kordero nga walay buling nganha kanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw diha nga gihalad didto sa templo ang imong anak nga uban kanimo walay sinugdan ug walay katapusan, gipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel ug ang kahayag sa mga hintil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagdaig kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Kaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin, ganas sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. Pinaagi ni ining among pagkalawat o Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang imong grasya sama nga gituman mo ang gipaabot ni Simeon o gingon nga wala siya mamatay hangtod nga nakasapnay una siya kang Kristo. Itugot nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kahayag nga Dios nun. Nya mahitabo ra ni sa tong kinabuhi kung kita maningkamot nga mahimo usab nga kahayag alang sa uban. Pinaagi sa atong pagbansay sa kinabuhi sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Paghatag ngadto sa uban sa mga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Salamat sa mipaambit sa kaluwasan nga hinato pinaagi sa pagpalit og mga slots. So ang atong dopes as of yesterday nahalina na ta og 18,802 unya
na apay 36,198 ka slots nga nahibilin. So akong hangyo kung mamalit lang gitagtag sa kaslat kitang mga territorial o online parishioners, dali ra ni natong mahuman ang pagpalit ani. So pamalit mo ha, 11 usa ka slot karong simanaha. Sunod aning simana wa natay ibaligya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maala sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Milagre mo,